Ato ni mga igalang balikan si Marcoleta kay palag siya. Ay magagi sa iyang kaisog may galas paggukod sa flood control project scandal mga nalambigit sama ni iya may galang pagduso nga kining 18 ka mga Marines dapat interviewon, dapat mga igala isalang sa Senado. Karon gustong baliktaron ni Lacson may galang yun nga si Marcoleta kuno may alokabols. Kabuang ning istoryaha oy. Ato mabinaon. XFM Katropa. Sige. Sa dinami-dami ng mga pangalang nakaladlad sa kontrobersyang ito, ang ilan pa ay tila maingat na iniiwasan ng ating chairman at hindi man lamang nabanggit ng direkta kahit paulit-ulit nang iniuugnay ng mga naglutangang testigo at ilang beses nang naidawit ang mga sinumpaang salaysay. Sa mga sinumpaang salaysay, talaga namang pilit na isinasama ako sa kanyang naratibo. Masyadong halata naman ito, Ginoong Pangulo. Ako na ngayon ang pinagtutuunan niya ng pansin. Dahil ba sa ako lamang ang nagsasabi sa kanya na gawin niya dapat ang trabaho niya, Mr. President? Kung talagang hangarin ng chairman ay katotohanan na transparency, bakit tila naging targeted ang kanyang patama sa pumupuna sa kanya? Bakit hindi siya manindigan o bakit hindi niya matindigan na mismong ombudsman na nga ang nagsabi ng kanilang kakasuhan, si Speaker Martin Romualdez? Sa dinami-dami ng mga XFM Katropa. Okay, yun nabati mga igala si Senador Rodante Marcoleta nga iyang gipangutana mga igala pinaagi siya yung speech. Si Lacson nga, grabe, kadaghang mga pangalan nga nalitok aning flood control na si Martin Romualdez. Naada mga higala si BBM. Naada mga higala ang mga kongresista nga gipang diliberan mga higala og maleta. Hilom-hilom ra ka ni Skimbo ron. Si Teacher Stella. Kaya nakita ba ito's picture tong iyang bike mga higala? Hilom-hilom ra ka ni mga contractors karon, no? Iyo si Marcoleta nga sa kadaghan-daghan nga pangan. Nga mga gipanglitok nilang Yusek nila Bernardo, no? Nilang Gutesa, nilang Saldico, o kinsa pa to mga igalay mga nitingog kalabot sa flood control scandal. Sa kadaghan-daghang pangalan. Gusto gyud ako ni Lacson nga insert ang pangalan ni Marcoleta. Kini si Lacson ba? Kuan siguro ni, no? Kana bang naani mission? Ang iyang mission mga igala nga matabunan si BBM kay sa iya pa man ta nakadungog ba nga walay mastermind ang flood control anomaly. No? Nga walay nagsugo. Walay gasugo. Unya inaingana may gala kadako ang kawat. Grabe naman yun na. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Muna karon nga paspasan nila karong 11 Lunes pohon mga igsoon mauni ang adlaw gitakda nga mag debate and siguro musunod ni ana mga igsoon ang pagboto sa mga kongresista. Expected yun ni muna may galadutan yun nila ang impeachment. Yan naman. Karon man kung nag-ana-ana ilog-ilog ba? Na ang impeachment, na ang flood control, na ang impeachment, na ang flood control. Karon nabuhi-buhi ning flood control kay mitumaw man karon si Mabanta. Kini si Mabanta, mga kaigsuunan katong founder sa PGMN, doon naman kuno sila expose ang atong hagit nila kay gitubag man sila magayagala sa kining abogado ni Martin. No nga ang nahitabo kuno dili to pag-curtail sa freedom of expression kundili katulad yun mga igalang sa robbery extortion kuno. Kay extortionista na kuno ni maigala si Mabanta. Alas 6:57 na doon kato lang isa kasako lang ako doon, no? Isa kasako lang. Minaw man karon. Hoy! Karon mga igala, doon na sila expose daw kining PGMN. Unya, pa naman si Mabanta, si Mabanta, ang challenge nato nila, kay expose man ka na, ipagawas nyo na. No?
lalimang kag 90 minute may gala nga expose. Ipagawas niyo na kay basin di ay. Mahalangan mga igala. Ang kuyaw, lag mo yung na pong AI man na. Hindi na madag AI, kinadyo yung mga taong tinuod di may gala. So muna challenge si Mabanta, pus lamang nga, barugi nang gisit up mga kadiha. No? Gipagkaisahan naman ka kadiha. Ya, karon di na gani ka ang kunon nga amigo mong BBM. Di ba? Di na gani ka ang kunon nga ikaw man di ay ang social media director sa kampanya kadto pang 2016 pa nga midagan si BBM pagka vice presidente. So nganong si Digong mentaw pasanginlan napay mga video nga may pa ninyong gakos. Ngay gusto ninyong ipahid gyapon ka Digong. Supos man karon nga magkalaglaga naman ka ni ipagawas na imong video. No, ipagulat ang imong video giingon ninyong expose. Kay kaming mga tao, kaming katawhan, mga Pilipino, naghulat yun may, mananaw yun man ang videohan na. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Gahuwat yun ta ng videohan na bagay gala. Aron nga, okay sige. Di naman nato mapungga na may gala kay kwarta kalaban na to eh. No? Bisan pag kamo mga tao diyan nanawagan nga, anta di na namudayon ng impeachment. Ultimo si BP Sara, yan na nang gidawat kay kasayod siya. Ang kalaban man kunin mo diri bay pera. Kwarta ang kontra ni mo diri. No, kay dili naman ni mga igala in aid of legislation. Ilang trabaho, in aid of allocation man eh. So, desperado sad kaya na sila. Ang ba mga kongresista di sad mabuhay way kwarta. Kinahanglan sad na sila may galang naipondo sa 2027 mga kaigsuunan. So, sa akong tan-aw, mga katropa, kanang ingon ni Ridon nga 215 bay dako kay na siya og implikasyon nga nagpasabot nga kadto mga taong gabutar sa una mubutar lang gyud gihapon karon. No, the same. Kay nganong kaya man ni ingon ni Ridon mga igala nga katong nagbutar sa 2025, February 2025 nga impeachment against the Vice President is mao ra gihapon mga igala. Mo the same number. Subot pasabot mga igala, isa ra to kateksanan. No? Maing buntag nimo diha, bro, si Chubir. Good morning di ni Master Inday Tanini, bro. Nagpaabot ba yamin nimo diri, bro? Ingon siya nga ni gwapo naman kag samot, bro. Murag delikado, bro. Murag nabayot naman ka, bro. Salamat bitaw, bro. Ingon buntag siya nga hapnig naman kaayo og hinapay. Hapnig, murag lukay. Ingon ni Matibag, budol money daw gawa sa rekto. Kaya pala nagkalat pa rin ang mga fake money kay isa sa mga suki sa rekto, NBI. Yun nga. Okay, balikan na to. Kining sa impeachment mga igala, di naman ginato ni makaya. Gumikan kay ang kontra ni Mudrik, kwarta bay. No? Pira-pira ba ni? No? In aid of allocation good ni. Mga katropa, unya naman dyan mga kongresista nga, di sila po pwede way kwarta. Kay matad ba lagi nila unsaon naman lang itabang nila sa mga tao mura pug mo tinuod mo tabang ay natan ninyong katika nahadlok mo way kwarta para na sa inyong personal nga interest dili na ay migdamay-damaya kinaanad naman mi mas malipay mi nga ikaw kongresista di bahalag way kwarta bahalag wa kagatagig budget pero daghang kag mga balaod gipalabang daghang kag mga balaod nga nakatabang sa imong distrito karsada ra may inyong ipanghinambog yapon. Mura ba yung istoryahan na? Mulusot yun na, mga katropa, sa akong tanaw. No? Kay, bisan ang ubang mga partido, aminado, si Puno, aminado siya nga sa Kongreso karon dominante gyapon may gala ang lakas CMD. No, dominant gyapon may gala ang lakas CMD, busa makaana gyud sila nga dunay dakong posibilidad gani ang ihap nila, posible ko ng 180. Pero si Ridon, mga igala, sure gyud siya nga 215. Basig na bayaran na daan. No? Basig na booking na ba? Karon, ang ato may galang leverage ni ini, hagito na to na si Mabanta, puslan man nga gilaglag ka, kaya di man daw mo amigong BBM. Puslan man gilaglag ka, ipagawas ng giingon nga expose ni mo nga 90-minute video, kay gusto ming mananaw, ana. Katropang Arnel Cortez. Bullseye.
No, ipagula ng giingon nimo nga expose kay og tinuod nga gi-set up ka, makita ba na diha? Unya, puslaman nga nadakpan ka naman lang yun. Wala tayo mahimo diha na naman ka diha sa ipagawas na lang na. Tanaw na to, makita na tong katag diri total wa man kay na benepisyo na dakpan ka pa hinuon. Oh. Ipagawas ng ginaingon nga expose nimo kay matod pa maigo man kuno si Martin ana. Kay basig pinaagi niya na mutingog na siya si Martin og moingon dili man gyud ako kini man yung akong agaw mo'y dahilan. Kay nagpasiuna na baya to siya may gala ni ingon nga dili siya may gala musugot nga mastermind siya. Okay, gani daw kung butsubayon. Anaa sa executive magayagala ang responsibilidad ni ining nasampit nga dakong kawat nga nitabo sa Pilipinas. Naman lagi sa executive unta nya ngano mas lakson may gala mo ingon man si Marcolita kuno apil. Ay! Kuya sa ni si Lakson? No, kuya gud.